Gahapon atong hisgutan si Solomon nga gidayeg og maayo sa mga tao tungod sa iyang wisdom o napanindot niyag maayo ang iyang kinabuhi. Apan ang yawa wa gyud mohunong og tintal niya. Gihisgutan karon sa atong unang pagbasa nga si Solomon niabot gyud sa punto nga wala na gyud siya mauyunis Ginoo. Kamo dinhi karon apil na sad ko, gikahimot-an tas Ginoo o wa? Karong taknaa gikahimot-an gid tas Ginoo. Kinsa may wa mahimuot nato? Ang yawa. Wa gyud mahimuot ang yawa, labi na tos gakanta sa salmo dire. Wa mahimuot ato. Kanta-kanta ka, katong ga first reading, labaw na rin gabasa sa Ebanghelyo. Wa gyud mahimuot ang yawa ani. Nya ipakapindayon ni ang gawali, samot na yung yawa, wa mahimuot. Nya kanira bang yawa, maura ni kaaway nga, way atrasay, di gini mo surrender ang yawa, gikan sinugdanan, hangtod sa katapusang ginhawa nga atong himuon, iya gitang tintalon. Muna intawon si Solomon wa gyud ka sustenir. Si David gidayeg sa Ginoo suma sa atong unang pagbasa, gikumparar ba si Solomon ngadto siyang amahan nga si David. Pero si David baya natintal bi atong kausa si yawa. Pero kausa ra gyud natintal si David, wa na mapun-i kay pagbasol na niya sige naman gid siyang sunod sa Ginoo. Pero si Solomon pagkahog niya sa sala, kaduha nagpakita ang Ginoo niya matud pa sa atong unang pagbasa aron warningan siya wa gyud maminaw. Kamo kapila na ka mo giwarningan sa Ginoo? Ako kapila na ka ko giwarningan sa Ginoo? Sige, lingian na imong tupad ing na warningan na ka. Na warningan na ka sa Ginoo. Ano ba? Kay sinunan ka? Solomon, kapila nagiwarningan, kaduha. Pero wa gyud kuno maminaw si Solomon. Di man siya naminaw. Dito sa iyang mga asawa nga naghalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nagtukod na siya hinuog mga simbahan para sa mga Dios-Diosan sa iyang mga asawa. Kining asawa gyud maka bradluloy kanang asawa. Ay gyud kay kumpiyansa anak. Kay si Solomon na wa kay mutis Ginoo kay ang asawa naman oy gisunod, ang asawa na may gipaminaw. Mao din nasakto gid si Jesus pag abot lang ni Jesus ingon, dili mo makasunod kanako kung dili ninyo dumtan ang inyong asawa, ang inyong anak, ang inyong bana, ang inyong ginikanan, ang inyong uma, ang inyong mga balay, apil ng inyong kaugalingon. Padumtan gina ni Jesus. Ngano man, mao di ay makapayawa na to, gamiton di na siyawa. Ambot ang madre gamiton basag para sa pare. Ako sa nang dumtan ang madre. Di na sa ang mga madre san magdumot sa nas pare. Ana, ingong madre suluha di pa der mayawaan ko nimo. Nako otro sa ka sister, mayawaan sa ko nimo. Pero og makauyon mi, okay ra. Mao ni si Saint Scholastica, usa ka buotan na babay, managsuon ni sila buotan pod kaayo si Saint Benedict. Nakita gyud nga hangtod sa ilang kamatayon, hangtod sa katapusang gutlo silang kinabuhi, gipuy-an gyud ang pagsunod og paghigugma sa Ginoo. Mao ni atong challenge. Ayaw kumpiyansa na buotan na kay kakaron. Kausa si Mother Teresa of Calcutta, kay nakuha naman to siya na baniog na magmaayo nga ginganlan na siya bitaw og the living saint. Kadungog mo ana, Mother Teresa ginganlan siya the living saint. Unya gi-interview siya sa Time magazine ba to kung sa tong interview nga, Mother, how do you feel or will you agree nga gitawag na karos mga katawhan og the living saint? Tubag ni Mother Teresa, ikaw
dunay kaakuhan nga mag-maintain sa imong pagpaningkamot nga mahimotang santos. Ang imong paningkamot ug ang ako parihara. Ana siya. Na pulos kita maningkamot. Gatuo mo kaning gawali malangit gini. Ug maglinog ni rog kalit. Nya di ta kadagan malusnuan tang tanan dinhi. Nya maapil ning nagwali. Inig abot na nato dito sunod kinabuhi. Adto gid nato makit-an unsay tinuod. Basig iniglingi-lingi ninyo dito, kita ninyo sa reverend, kita ninyong sakristan, kita to ninyong lektor diri og salmista, nagbrunda pa. Pero wag mo nakita ang pare. Nahay mo de padersiano. Wa man tingali to na apil. Unsay wa maapil nga nag-una man tug kabugtong kinabuhi ato. Kuyog bayatag biyahe dinhi padong aning hukmanan. Anong wa man tumasod sa langit. Oy, inigli-ili nyo sa impyerno, galangoy-langoy ang pare dito. Nya inyo dayang singgitan, pader. Nganong naaman ka diha? Nganong naabot man ka diha? Nga perti man ta nimong wali dito San Vicente Ferrer Paris. Nya unsa may ito bagus pare? Di amagong akong asawa dire. Na ade asawa di naapil sa day kamatay. Nay kuyaw kayo. Kani mo nga tong sekreto-sekreto usahay nagtuo tag makaikyas tas matas Ginoo. Di ay. Na si Solomon nagtuo siya kay ang mga tao mo okay ra man niya, mga tao moingon ra man okay ra gid ang mahal nga hari. Musabot ra gid minimo. Gatuo siya ang Ginoo musabot sad. Mao na kami mga pari, kamo musabot man gyud makapaanak tingali mi no. Ingon man gyud tingali mo makapaanak og usa dire sa San Vicente man ay sabta lang gid kay dako kay nagnatampo sa atong parokya. Nya bisan ganig duhaon okay ra gyud. O anak mo, musabot ra man gyud tingali mo. Labi na ning suod nako. Ingon gid na sila, sa sabta na lang gid kay kinsa bagong tawhana dili huyang gud. Mana mo no? Adi mo ana. Musabot mo pero magunsa man kung musabot ang tao sa kalibutan pero matod pa ni Kristo ang inyong paagi dili yun mao'y akong paagi. Ang inyong hustisya dili mao'y akong hustisya. Bisag magbuhat pa kag nindot kaayo para sa kalibutan pero wa ka magtuman sa sugo sa Ginoo, ang iyag yung ipalabas, ang iyag yung sugo. Mo nang giingnan niya Solomon, wa kamutuman sa atong gikasabutan. Nya karon, unsaon man nato aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo? Unsaon man? Kanang di kita masayop ba? Ibaw mo unsa? Wa mo kibaw? Pagpakairo. Kinahanglan maliwat kas iro. Mao na ang babae diri sa atong ebanghelyo, giingnan ni Kristo dili maayo nga ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadtos mga iro. Ningon ang babae, bitaw Lord, iro man gyud ko, pero nangandoy lang kong makakaon sa mumho nga mga hug sa lamisa sa imong mga anak. Magpakairo ta. Pasabot magpakahayop ta. Kanang hayop wa nay desisyon nga ila ug ang tag-iya hiktan sila ahigot gyud ka. Kun ang tag-iya mo ingon tangkala na, matangkal gyud na. Kun ang tag-iya mo ingon ihawa na, maihaw gyud na. Wa siya'y iyang kaugalingong desisyon. Kanindot untag ingon ana ta, kanabang wa natay kaugalingong desisyon. Ug maunay gitudlo ni Kristo nga gituman ni San Scholastica, San Benedict, ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Unsa may gitudlo? Pagpakairo. Mao nang ang atong amahan namo gitudloan tang magpakairo. Matuman unta dinhi kanako. Unsa na? Matuman ang imong pagbuot.
dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mura sa tag-iro, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ang iro gahuwat ra ginaghatagan, mo na magyampungad in taong iro magkaunta. Usahay mo kablit pa, mo ana ba? Mo kablit. Ana, gahuwat ra gyud kaya naman di man ka maong muluto ang iro. Di man ka maong mangitag kwarta ang iro. Di man na mo trabaho. Di ba? Mo na maghuwat ra gyud. Mo nakita maghuwat ra sa untata. Oy, musugal man noon sa swertres, mamasin man noon sa loto, ana, mamaligya man noon ilang lawas, isi prostitute, magkulboy man hinoon, mga bit man hinoog mga dato, musugot ra mag-ipuyo-puyo, mahalag kabit, basta na ay kwarta, awa na ka magpakairo, nag-iro-iro na ka. Ang uban nag-iring-iring. Kinsa na iyang kuyog, iring-iring na niya. Siya ka na, gitipon lagi, siya ka na, iro-iro na gina. Pero kaning among pare, og sa dikon, ilaga-ilaga. Kana bang gitawag og the mouse will play when the cat is away. Ano na among buhat, ilaga-ilaga. Ang sa mga madre, unsa man, kana ila, taligatos lang na sila. Kami, ilagang dagko, la taligatos ng ila. Oy, di mada na ingon anang batasana. Iiksa gitas Ginoo sa impierno. Unang lipay kay kung naay nisulti nako baka lumag-o. Father, dugay-dugay na giming galibin sa akong bana. Pero sige, jud paminaw nimo Father. Nya karon pa jud ko nakaamgo nga tiguwang nako nga sala gid ning among paglibin. Mo nagiingnan jud ko niya iyang bana. Gusto kong malangit dong. Siya unya, siya pakasli ko siya. Wap aman tumaanol akong kasal sa una. Minyo man ko niya pa man mamatay akong asawa niya. Dako biya kay gasto ang kanang ana sa kanang korte ba. Nakaduha biya ka mo file og annulment sa civil, annulment sa simbahan. Ang sa civil mo gasto siguro ka ng mga 80 to 100,000. Nya ang sa simbahan mga 30 to 50,000 depende lang sa imong kaso. Dako kayo nya, pobre man sila. Isaw niya maimpierno man ko ani siya. Karon na lang noon na nangatiguang na ta, maimpierno na ka. Musabot ra ng Ginoo Nga text din siya nako Pader, tinuod nga musabot ang Ginoo. Nako kay ang Ginoo masinabuton man kaayo. Musabot ra gid na siya. Siya salamat in tawo nako. Musabot ra gid ng Ginoo nga mangadto mo sa impierno. Kay ang Ginoo masinabuton man kayo, musabot ra gid ng Ginoo nga nangatiguang na lang mo ang inyong pilion ang impierno ra gyapon. Di gid na mo pugong ang Ginoo kay musabot ra man gid na siya. Ingon anak ka masinabuton ang Ginoo, so ayaw kumpiyansa. Kay musabot ra gid na siya. Di man apras nato nga mamugos ang imong anak kun mulakaw ngadto. Imo man ang bunluton, di ba? Mamugos man ta. Ang Ginoo di mamugos oy. O kung unsay imong gipili, sige, subay mo na ingon siya. Paningkamot mo pagsuod sa daan padung sa langit. Kay ang daan padung sa langit, pitos og lisod. Daghan ang misulay, apan wa kalahutay. Apan ang daan padung sa impierno, lapad og sayon, og daghan ang mipili niini. Sayon ba nga magpakairo ta? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, iro ka? Ingna. Kanara bang iro? Puspusan na sa nato. Nga, gingon niya, oh, iro ko tamparosa ko nung kausa. Di ba ka usigon? Mupaak na ba sa nang iro, no? Mupaak sa nang iro, Ayaw yung paak. Pasabot ang pagpakakabos. Ang kabos, mudawat ra gina bisag unsay mahitabo. Karon ang nawagtangan og mga atop, ni dawat ra gid in taon, nagtulda-tulda la sila. Dinis atong parokya, na atay ipanghatag ng mga sin, sige na tawag panghatag atong mga lay ministers o mga San Jose, nakumpleto na nato, mga 6,000 kapligo ang atong napalit.
mga worth 1.8 kapin million. Salamat sa mga donors atong pakpakan. Salamat yung kayo. Sige na narog distribute. Karon gahapon, busy kayo atong mga lay minister, siging hatod sa mga scene. Ang nakaapan para bagyod, doon na sila nahatdan nga kapilya. Nyawa mo tunga ang katubang mga nalista ba? Niingon lang sa ang presidente sa kapilya nga, idinhilang na ibilin brad, ako lay pirma ana, pirma. Himan-himan, ari dire, kuwangan man daig unom kapligo pa dir. Nako, diin man ang sin gibutang, dias kapilya. O niya, pagkagabi dito mo, gabantay mo sa sin. Ang pagkaugma, nakuwangan, nag-unom. Ambot, og nasayo pagkatugihap, ibaw, biyakan kadaghas ng inahanglag sin. Basta nang hatag tagsin, bahala na sila ilan ng lungagong sin dito. Basta manghatag-tag atop. Niya kani siyang maong buhat na pagpanghatag, maoni siya ang makapahimo natong mapaubsanon. Kanabang mubati ta sa mga ubos. Mabati ta sa panginahanglan sa simbahan. Mao nang malipay ko nga daghan yung mopalit sa atong slots dinhi. Di ba? Ang atong MMHD, ang nahalin kagahapon, niabot na og 1,125 slots. Pakpak ta. Pero naapay 8,875 ka slots. Mahurot na ni karon tingaling mga February 28. So paspasin ninyo palit. Kay 10,000 ka slots raman para ni sa atong panginahanglan alang sa sentro sa atong debosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima nga mao ang replika nga gitukod nato, replika sa kapilinya didto sa Portugal, sa Cuba de area sa Portugal, naghimo tag replika dinhi sa atong nasod nya ni agibutang sa Cebu na sa San Remigio. Nahuman na natugtukod kay kugihan kay tang namalit atong slot last year para sa pagtukod na ni kantidad ning mga 35 million. Ang atong na-raise dinis atong parokya mga 31 million. Karon ato na sa ning tabangan para sa consecration karong Abril 4. I-consecrate kining maong kapilinya. Pagkanindot kung daghan ang magsigig simba sa Ginoo ug magpatabang ug mosunod sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria nganong epektibo kay siya hangtod karon tungod kay nagpakairo siya atubangan sa Ginoo. Matod pa niya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Muna ako hangyo sa kusmal nga Birhen, gisangonan man ko aning Monsignor Robin Labajo, ang atong Vicar General nga mao say main nga in charge sa WAF dinhi sa atong Archdiocese. Sila may nagtukod ana, gisangonan man ko nga maoy mangitag kwarta, maoy magsigig pabagas naong pamaligyag slat o pangayo. Ako ning tumanon, sulugoon man ko sa simbahan. Ana, nakapalit na mo. Ang makapalit, mahimong iro. Lagi. Basta mo palit mo, mahimo mong iro. Kay naamoy healing and deliverance. Mawagtang ang yawa, basta mahimo tang iro at tubangan sa Ginoo. Pero magpakaginoo ganita sama ni Solomon, mahimo gid tang yawa at tubangan sa Ginoo. Nindog ta mga iro.